Wala ko nagatuo sa mga pitsa nga mga panghitabo. Apan ang akong gituohan ang mga panghitabo. Nakasala ang tao, nga numan, nga nagkinahanglan sa kamatayon ni Ginoo. Pero ang dakong pangutanan na to, wala ba laing paagi nga ang tao maluwas gikan sa sala? Ang tao, ang ngayon ba pagkamatyan sa atong Ginoo? Ang ato karong kalibutan sa mga Kristiyano nagasaulog nining semana sa mga kasakit ni Ginoong Hesus ngayang nagyan. Ginatawag kini og Semana Santa. Gusto na ko ipabalo kaninyo nga nalipay ako nga adunay pundok sa mga Kristiyano nga nagahatag og pahanungod niini nga semana. Alang kanako, dili ko interesado og unsay pitsa. Ang akong pagka-interesado niini nga kalahukan mo nga inyong gihinumduman ang kasakit og ang kamatayon ni Ginoong Hesus. Busa ninintak na mga kaigsunan atong sugdan pinaagi sa pagampo. Dalay ko ni ikaw, Diyos, nga naas kalangitan, tagiya sa among kinabuhi. Magapanalangin ikaw sa tibok nga kalibutan, labi na nining nagasubaybay sa nining nga programa, nga ikaw magahatag kanila sa mao nga mga pagpamalandong mahitungod sa kasakit o sa mga pag-antos o kamatayon ni Ginoong Hesus. Panalangin na mo ang tanang mga viewers, kay kining tanan, among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Akong balikon, wala ko nagatuo sa mga pitsa nga mga panghitabo. Apan ang akong gituohan ang mga panghitabo. Mao nga, agig duyog niini, gusto ako makigtuno bang kaninyo ang atong theme, mao ang the passion, ang mga kasakit ni Ginoong Hesus. Ang atong uluhan karon, kay gikang karon, Huwebes sa gabi, 6 to 7. Ugma sa Biyernes, 6 to 7 gihapon sa hapon. Pagka Sabado, 6 to 7 gihapon. Pagka Domingo, 6 to 7 gihapon sa gabi, mga kaigsunan. Ang unang topiko nga atong paghisgutan, simple kayo og masayon tubagon. Apan atong sulayan pagtugkad, ang halawom niini nga tubag. Why Jesus died. Pagkasayon kayo nga pangutana. Ngano nga si Ginoong Hesus namatay. Ani ay duha ka mga teksto nga gusto na kong i-share kaninyo sa mga pangunauna sa mga katawhan. Sa Mateo 27:40, mao kini ang obserbasyon sa panun sa mga tao nga nagasaksi og nagatan-aw kang Ginoong Hesus nga nagabitay sa cross. Matud pa sa Mateo 27:40. Nagluwas siya sa uban. Nganong di man siya makaluwas ang kaugalingon kung siya hari man sa Israel? Manaog ikaw sa cross, ugo niya kami mutuo kanimo. Mao kini ang panglantaw sa mga panun nga nagatan-aw sa nagbitay nga Ginoong Hesus sa Kalbaryo sa cross. Ang sunod nga teksto sa Lucas 23:39. Obserbasyon kini sa usa ka kawatan o tulisan nga gilansang sa cross kauban ni Ginoong Hesus. Katungwa mo to ka Ginoong Hesus. Matod pa nining mga kawatan nga nagbitay sa krus usab, nga wa maghinulsol. Kung ikaw mao si Kristo, luwasa ang imong kaugalingon ug luwasa usab kami. Dini nga punto mga kaigsunan, mao ni ang mga pangutana nganong namatay man si Ginoong Hesus. Katong mga teksto nga atong gisgutan, ang ipasabot, ngano nga siya namatay sa cross.
bisan karon. Adunay mga pagduhado sa mga tao gikinahanglan bagyod nga si Ginoo mamatay. Sa karon nga panahon nga Biblia nang atong ginabasa, masayo nato sabton ug masayo nato tubagon ngano nga namatay siya. Ang atong tubag simple kayo tungod sa atong sala. Apan ang akong pangutana, nakasala ang tao. Ngano man nga nagkinahanglan man sa kamatayon ni Ginoo. Sa Roma 6:23, ang sala mo hinungdan. Roma 6:23 nagingon, kay ang bayad sa sala maong kamatayon. Apan ang gasa sa kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi kang Ginoo. So ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pero ang dakong pangutana nato, wala ba laing paagi nga ang tao maluwas gikan sa sala? Kolosas 1:16-17 nagingon, si Kristo mao'y maglalalang sa tanang mga butang. Sa Genesis 1:3 nagingon, and God said, let there be light, and there was light. O mga kaigsunan, niini nga panahon gusto nako kamo pasabton nga nagahisgot nga siyaw sa kamaglalalang ngano man nga dili man mahimo niya pinaagi sa pulong. Nalalang ang tanang butang sa kalibutan, pinaagi siyang pulong. Nganong di naman po niya ipaagig pulong o iproklamar o magingon ang sara sa kalibutan ako nang gipasaylo. Why? Tubig ni buto sa kalibutan, pinaagis pulong. Sidlak sa adlaw, ni bidlisiw, tungod sa pulong ni Ginoo. Apan ngano man, nga dili man niya pwede ingnon na lang pod, pinaagi sa akong pulong ang inyong sala namatay. Ang inyong sala napasaylo. Ngano man nagikinanglan magyod, nga siya mamatay sa Calvarius Cross. Unsa daay ang kabugat sa sala nga nabuhat ni Adan og ni iba. Ngano man nga kamatayon magyud mo gikinahanglan ni ining maong makasasala. Unsa gyud kabugat ang nahimo sa tanaman sa idin sa tao ngano nga anak sa Dios magpakamatay. Sunod nga pangutana nato, ang tao, angayan ba pakamatyan sa atong Ginoo? Usa ka pananana didto sa kining turil mga kaigsuunan o sa pagpasabsab sa mga karniro didto sa maong kasagbutan. Usa ka bulanon nga gabi na malandong si David ug nagingon, gipamalandong ko ang mga bituon sa kalangitan ug ang bulan. Unsa man gyud ang tao nganong ikaw nagmatinagdanon man. Ug unsa nga anak sa tao nga ikaw nagaduaw man. Salmo 8 versikulo 4. Sa Pilipinas, ang maksimum nga silot sa makasasala mga kaigsunan. Sa unang panahon, kamatayon. Apan karon gireduce og life sentence. Kung ang death penalty tipik o kabahin sa Pilipinas ang gigamit electric chair, gas chamber, aron patyon ang convicted na kriminal. Sa akong ubos nga panglantaw bisag dili ko abogado, akong nasabtan nga death penalty or life sentence alang kini sa mangilnig o makalilisa nga krimen sama sa murder, rape, parricide o kidnapping o guban pa. Mao ni ang naa sa atong balaod. Apan tungod kay wanay death penalty ang Pilipinas, nan kini nga mga krimen life sentence. So atong magkaplagan,
nga dinhi sa atong nasod ug sa uban nga mga nasod, ang silot sa kamatayon ug life sentence is with qualification. Adunay mga butang o panghitabo nga angay siya pagasilutan sa maksimum nga penalty. Nahinumdo mo, na ito mga 1960s, usa ka starlet sa si Maggie de la Riva, nag-rape sa mga batanon sa Manila, ug ang usa ni ana, si Jaime Jose, taga Caraga Region, ug kini mga kaigsunan, gibutang sa radio ug sa television. Makalilisang ang ilang ipadulngan, paingon sa silya elektrika. Apan sa balang kasulatan, lahi ang hukmanan. Sa Pilipinas, ang maximum penalty, death sentence kaniadto o karon life sentence, apan dirita sa balaod sa Biblia. Ang balaod sa Biblia, ang penalty is without qualification. For the wages of sin is death. Kini nagpakita na sa bisag unsa nga matang sa sala, bisag unsa nga matang sa sala, sa mga mata sa hustisya sa langit, gina-consider kini as a heinous crime. Heinous crime. Sa yuta, ang heinous crime, murder, parricide, rape, kidnapping, etc. Apan ang hustisya sa langit is without qualification. Ang bayad sa sala, kamatayon. Kini nagpakita sa ubos nga paglantaw sa mga tao nga ang sistema sa hustisya sa langit mas mabangis kaysa hustisya sa yuta. Imo ba kining nasabtan nga sa balang kasulatan ang silot sa sala, regardless kung unsang sala, is actually death. For the wages of sin is death. Muning outside din nato ma-reconcile. Sa unsang paagi nga moing kita nga ang Diyos gugma, ang Diyos kaluoy. Labi na mga kaigsunan, tanawa ang balaod sa langit. Mateo 5:28, emong makita nga nagingon, nga kaniadto na kadungog kamo, nga nagaingon, dili ka manapaw. Apan ako magingon kaninyo, bisag kinsa nga lalaki, nga nagatutok, uban sa kaibog sa usa ka babae, siya nakapanapaw. Therefore, bisan raday naglantaw ra siya sa babae, uban sa kaibog, in the eyes of the justice and heaven, that is death penalty. Ang saan na itong reconcile? Ang gugma sa Diyos o ang iyang penalty. Tulisan sa bangko, gipamatay ang mga security guards. Nadakpan siya. Sentensya sa tubangan sa langit, death penalty. Niya sa katao nga karon niabot ang tinggutom. Nakapangawat og sa kabulig na saging. Sa tubangan sa hustisya sa langit, death penalty. For the wages of sin is death. Is this fair? Nagkakaangay ba kini? May hustisya ba? Mao ni ang katarungan nganong atong pagatun-an. Nganong unsay tuyo sa mong silot. Atong ipalawom sa paglantaw. Unsa di ay ang kangilaad sa sala. Ngano nga kini sa tawhanon nga paglantaw. Daw ang Diyos suko. Daw Diyos gaganahan nga ang tao iyang pagasilutan nga walay kukaluoy. Dugang pagyud nga maot ang makita sa ubang tao nga nagbasag Biblia nga hustisya sa Diyos
mas maayo pang hustisya sa yuta sa mga panglantaw sa ubang mga tao. Tungod niining katapusan ng mga adlaw, ngang dautan o gang yawa, igatambog sa impyerno. Pinadayag 20 versikulo 10 na gingon, og sila pagasakiton, forever and ever, day and night. Can you imagine that? Ang mga dautan, pagasakiton, igasugba sa kalayo. Kalayo nga walay katapusan. Ug adlaw gabi sila mag-aagulo sa pag-antos sa atubangan sa mga balaan ng mga tao. Kung kini mo interpretasyon sa uban nga nagabasag Biblia, nga ang dautan dili mamatay, apan hangtod sa kalayo siya. Mga kaigsunan, unsaon nimo paglantaw? Nga ang mga linuwas nagatanaw sa mga datan, nga naglimbag-limbag sa kalayo adlaw gabi, nga walay pagkatapos. Then makaingon ang tao, mga kaigsunan, ang Diyos walay kaluoy. Mao ang klase sa Diyos nga atong gilagaran, mabangis. Mao nga atong tuyo, ninintak na. Sa pagpahaom sa selebrasyon sa kalibutan, sa paghinumdom sa mga kasakit o kamatayon ng Hesus, atong tugkaron nga numan nga ang silot sa kamatayon, ang silot sa sala, kamatayon man. Unsa di ay ang sala? Ano ay duha ka klase nga sala nga akong nakaplagan? Sin is a kind of thought. Sala nga naa sa una-una. Mateo 5:27, nakadungog kamo sa ginaingon sa karaan nga kapanahonan, ayaw kamo pagpanapaw. Apan ako mag-ingon kaninyo, bisag kinsa nga lalaki, gadagatanaw sa usa ka babae, uban sa pagpangibog, siya nakapanapaw. Sala, sa una-una. Ikaduha nga sala nga akong nakita. Sala sa binuhatan. Unang Juan 3:4. Bisag kinsa nga nakasala, siya nakalapas sa kasuguan. Kay ang sala, mo man ang paglapas sa kasuguan. So atong makita ang duha ka sala. Sala nga gilapas ang kasuguan by act, ug sala nga gilapas ang kasuguan by thought. Apan hinumdumi nga nagingon na balaang kasulatan, mga kaigsunan, nga ang bayad sa sala kamatayon. Let us compare. Niayo sa katao, nakapanapaw. Ang iyang gikalambing-lambing nining panahuna, dili ang iyang asawa. Sa atubangan sa Dios, that is death penalty. Because the wages of sin is death. Sa pikas nga bahin, ni senior citizen, nagtiko ko na. Maglakaw gatiko ko. Ugo niya may miagi nga batanong babae, arang mubuha ang iyang short pants. Hinihinay tuyod ang tiguang. Siguro ka panilap-tilap nga gatanaw. Nagingon ba lang kasulatan, siya mananapaw? Do you think it is fair? Niya'y batanon nga lalaki na kigdulog sa dili niyang asawa, death penalty. Naitigulang nga igura yun naglaway nga miagi ang sa kababae nga naibog, death penalty gihapon. Because in the eyes of biblical jurisprudence, the wages of sin is death. Karon muadto ta. Kining sala ba na nahimo ni Adan ug ni Eva? Angayan ba ni nga silutan sa kamatayon? Angayan ba ni nga silutan sa kamatayon? Roma 6:23 akong balikon. Kaya ang bayad sa salamong kamatayon. Higala ang akong pangutana. Mao ni, ang pagkaon ba ni Adan ug ni Eva sa bungas kahoy nga gidili, was it a heinous crime? Was it a heinous crime? Ngano nga death penalty mangyod, mga kaigsunan?
Ang pagkaon ba niya sa bungas kahoy nga gidili aron ang tao makaila sa mayog dautan usa ba ni kakrimen? May simbahan sa kalibutan na gingon nga ang kahoy kuno nga gidili pagkaon ni Adan ug ni Eva mao kining apple, mansanas. Okay. Tugutan na tong apple without accepting because it is not actually apple. Okay. Tagpila man gyud ay ang Fuji apple. Arita sa Fuji apple. 30 pesos ang buok. 30 pesos ang buok. Kung nagtunga si Adan og si Eva nining apple ngang kantidad 30 pesos, tag 15 nila ang ilang nakaon. Ang ngayon ba sila patyon? Ibutang nato na nagtagsa sila apple. Usa kang Eva, usa kang Adan. So tag 30 pesos ang gasto nila. Ang ngayon ba sila patyon ni ining balor og 60 pesos nga prutas nga gikaon? Atong pa mahal-mahalan. Atong mahal-mahalan. Kay barato ra ng Fuji apple. Arita sa durian. Pananglit ikaw nga ginikanan. Mayroon ka anak, ay kanan ng durian, kay atong hulaton ang imong amahan nga mobot. Tagpilang durian. Ibutang nato 300. Uka lansunis, lungkong. Uka mangustin. Apan gikaon sa imong mga anak, ang akong pangutana. Worth ba ni nga atong patyo ng atong mga bata kay gikaon ng prutas? Come on. Munang gusto na ko ipamalandong kaninyo kini. Ang kantidad ba sa prutas nga gikaon na dan og ni Eva? Mao ba niyang hinungdan nga sila gisintensyahan og kamatayon? Of course, ang atong tubag dili. Dili. What is 30 pesos? What is 60 pesos? What is 300 pesos? Nganong kamatayon man gyud ang giatubang? Death penalty is not worth sa pagkaon ni Adan og ni Eva. Mo hinungdan mga kaigsunan nga ato ning tukion unsa nagpaluyon ini, nganong nga kasimple nga gikaw ng prutas nga gidili, nganong kamatayon man ang gisangkuan sa kaliwatan sa tao. Ang pagsulay kang Adan ug kang Eva, nga gibutang ang kahoy sa paghibalo sa maayo ug dautan. Kini nagpakita nga ang tao mabuhi lamang with total dependence on God. Sunod nga punto, kining presensya sa kahoy, nga gidili kang Adan ug kang Eva, ang buti pasabot niya na, ang atong pag-alagad sa atong Ginoo is freedom of choice. May kagawasan kita. Yes, kining mong kahoy nga gidili sa pagkaon ng bunga, nagpakita ng tao dili Superman, nga makahimo siya bisagon siyang buhaton. Apan ang presensya ning kahoy sa bunga nga gidili. Ang mensahe nini mao, ang tao should always be dependent upon his maker. Ang pagsalikway nini nga relasyon, gang tao dependent sa Diyos, mo iyang pagsulay nga gusto siyang mahimong independente. Ni kaon siya ni atong mong kahoy. Aron mahimo siyang independente na. O kunya, di na siya magkinahanglan sa Diyos. Ang pagkaguba sa relasyon. Mausab ang pagila sa mayog sa dautan. Mao niya ang kasinatian sa tao. Nga siya nakaagi nga nalayo gikan sa Diyos. Kinabuhi sa pagseparar sa tao gikan sa Diyos, mo ang kamingaw, ang kasakit sa ang separasyon, nga siya namulag sa Diyos. Kadto ba ang kahoy? Kansang bunga, gidila is pagkaon? Wala ba yung magic na ito?
There are no magical enzymes and super vitamins. Wala. It is not even poisonous. Apan ang sala niini. Ang dautan niini silang pagkaon mo, dili ang pagkaon sa bungas kahoy nga gidili, kung dili ang ilang nahimong sala mo, ang pagpaminaw nila sa dili mao nga usa ka being. In listening to the wrong person, the woman listened to the serpent and the man listened to his wife. Kini nagpakita nga sila gusto mahimong, sila na mo'y agalon sa ilang kaugalingon. Sila na mo'y makadecide unsay maayo og dautan. Apan sa diha nga siya danog siba mikaon ini. Dili lamang nga sila nalayo sa atong Ginoo. Apan adunay daghang mga paghitabo sa ilang kinabuhi. Tapos sila nagkaon ini ang relasyon sa lalaki ug sa babae na daot. Makita nato ang emerhensya nga nagdali-dali siya danog siba pagkuha sa dahon sa igira ug ilang gitay ug ilang giliko silang lawas. Kay ang lalaki dili makatanaw sa babae ug ang babae dili makatanaw sa lalaki. Kini mao'y sinugdanan nga ang lalaki ug ang babae ang ilang relasyon na himong alienated sa usag-usa. Sunod nga punto, ang relasyon taliwala sa babae ug lalaki ug sa iyang kinaayahan, sa iyang nature, mga kaigsunan, na daot usab. Ang babae ug lalaki mahadlok sa mga mananap ug ang mananap mahadlok sa tao. Sunod nga relasyon nga dadaot mo, ang relasyon nga danog ni iba ngadto sa Dios. Kay diha sila midagan ug mitago. Ang maayo nga komunikasyon sa tao ngadto sa Dios nabungkag. Ug ang gidangatan ang masakit na separasyon sa kaliwatan. Muari una ta. Dahon sa igira. Fig tree. Balo ba mo mga kaigsunan? Usa ka pa na nagbakasyon kami sa Australia dito sa among anak. Ang iyang bana, ang iyang parents na kughawan, na atol yun nga timbungas prutas. Ganahan ko sa prutas sa fig. Gitawag na itong igira. Ganahan ko. Gitabo ng screen, kaya ang mga langgam, kusog mukaon ini. Nisuot ko sila sa screen, nang harvest ko. Kaon ko dito sulod. Akong asawa, galantaw ra. Daga kong na-harvest. Nangaon mi. Pagabot sa balay sa akong among anak, nangaon na pumikusab. Wala madugay, wa pa musalo pangadlaw. Ang akong asawa nangatol na. Grabe ng katol ang iyong tibok lawas. Ang iyong naong nanghubag na. Grabe. Akong gipasiawan na akong asawa, ganday. Pagkamaot ng sa imong naong, murag madiskuryo na mong kumutanaw ni mo. You know what? Nadala ang akong asawa sa doktor. Na allergy, kay kining fig, dapaon kini, dapaw. Ngano ka, sa dagag kahoy, ang dahon sa igira, may gitahi, mga kaigsunan, uy, ang gitabon. Ang akong punto mao, man's invention is itchy, but God's prescription is comfy. I repeat, man's invention is itchy, but God's prescription is comfy. Mag-ingong ganita, problema sa tao may tungod sa kaluwasan. I would like to say, salvation is not by man's invention, but by God's prescription. Dili ta magbuot-buoton sa itong imuon. Dili kayo nguban mukamang, di kayo nguban magpalansang. That is not God's prescription.
Let us not invent sa atong kaugalingon unsa atong himuon. For salvation is not by man's invention, but by God's prescription. Apan wa mohunong atong Dios. Sa diha nga esperar ang tao gikan kaniya. God took the initiative. Unsa man ang initiative sa atong Ginoo. Ang katingalahan nga kasaysayan sa balaang kasulatan sa pulong sa Dios mao nga imong makita from Genesis to Revelation nga ang Dios mao ang initiator alang sa kaluwasan sa tao. God approached them with searching love. The call, where are you? Adan ug iba, asa kamo? Kini nga pangutana sa atong Ginoo, asa kamo? Walay makaiskabo nini nga pagtawag. Kay kining masusiyon nga pangutana, asa kamo? Dili kini usa ka pagtunglo, dili kondinasyon, mga kaigsunan, kung dili kining pangutana, asa kamo? Ang Diyos nagatawag sa magkasala sa pagbalik ngadto kaniya aron maestablisar ang relasyon, mga kaigsunan. Where are you? Ginisahan kini sa Ginoo alang ni adtong makasala nga mobalik sa mga bukton sa atong Ginoo. The call, where are you, is not a call of not knowing, but it is a call of concern and compassion. Pag-ingon sa Ginoo, asa mo, dili mo pasabot nga ang Diyos wa kay balo nga siya og siba mitago sa likod sa kahoy. He knows because He is God. Apan pag-ingon asa kamo, kini nga pangutana is not a question of His innocence, but it is a question of concern and compassion. Sa sinulat sa kalibro Covenant in Blood, page 14, God's first word to fallen man has all the marks of grace. It is a question, since to help him, he must draw rather than drive him out. Wa tayo mahimo sa atong kagalingon. Sa pag-iskapo gikan ni ining silot sa sala nga maong kamatayon. Ang ayan kitang tanan mga matay. Apan ang Diyos adunay paagi sa pagbayad. Iyang gibayran ang silot sa sala nga maong kamatayon. Gadi na kita kinahanglan mamatay. Si Jesus mo'y namatay dito sa Kalbaryo sa krus. Karon ato nang matubang nga di ay ang resulta sa sala equal ang iyang penalty. Angay og nagkakatakdo ang iyang silot. Akong balikon, ang sala na danog ni iba, dili ang pagkaon sa prutas nga gidili. Apan, mga kaigsunan, ang ilang pagbati nga sila independent na sa Diyos. Nga sila na ni Mahibalo, unsa mayog dawtan. Sa pagsugyot sa yawa, nga sila mukaon ining bunga, aron mamahimon sila nga sama sa Diyos. The very moment nga sila mitandog sa bungas kahoy is the very time nga sila nagpakita nga gusto sila mahisama sa Diyos. Ang pagkaon sa bungas kahoy, mga kaigsunan. Wala diha ang sala ni adto mong prutas. Apan ang pagpaminaw niya sa yawa, mga kaigsunan. Ang iyang pakigunong sa Diyos nga nabalhin sa yawa. The shifting of man's loyalty from God to Satan is the very sin. It is not the eating of the fruit per se. Karon, sa diha nga nikaw na siya bungas kahoy, ang iyang agalon ang yawa na. Sa Roma 6:16 nagingon, kung kinsa ang imong gialagaran, siya mo imong agalon. Sa 1 John 1:38, siya nakasala, iya siya sa yawa, kay gika pa sinugdanan ang yawa nakasala. You see? Once nga nilapas tas kabubuton sa Dios, iya ta sa yawa.
regardless ug unsa nga sala. Busang sala nga gipamtang, ang kamatayon gipamtang tungod sa sala, mga kaigsunan. Tungod kay ang loyalty sa tao wala na sa Dios. Tuan na sa kaaway nga mong yawa. Sa diha nga nakasala, siya dan og siba. Sa diha nga kita nakasala, our loyalty is shifted to the enemy of God. Death is the only appropriate penalty, for the master of the sinner is already sentenced to die in hellfire. Nganuman ang taog makasala, death penalty man. Tungod kay imong mabasa, Mateo 25:41, nga ang kalayo sa impyerno gitagana alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. Mga kaigsunan, bisag unsa nga sala in any particular is punishable by death. There is no such thing as small or big sin, for sin is always a sin. It is departing from God in favor of Satan. Walay sala nga moingon tagamay, walay sala nga moingon tagdako. Ang sala wala gisukod sa gidakon ug gigamyon. Apan ang sala is always sala. Kay tanang sala, mihatag kitag pabor ngadto sa yawa. The issue is not the act, but loyalty either to God or to Satan. Sa diha nga kita nagkasala, ang issue da dili sa binuhatan nato, apan ang issue diha mao nga kita kinsa ang naa sa atong loyalty, ang Dios ba o ang yawa? Are we loyal to Satan or God? Mainunungon ba kita sa yawa o sa Diyos? Nining pagsaulog ninyo sa Semana Santa, ako mag-aawhag kaninyo. Ako mag-aawhag sa tanan nga ang atong loyalty anaan nato ihatag sa atong Diyos. Nga kita magmatinud-anog may nunungon hantod sa katapusan. And this is the cause of the passion of the Christ. Mo nang hinungdan, ngano nga si Jesus gisakit. Kay ang penalty sa sala, regardless gamay o dako, kay kining sala, mong pagpalayo gikan sa Dios. Kining sala, mong pag-shift sa atong loyalty gikan sa Dios ngadto sa yawa. Og tungod niini, iyang gibayran ang tanan. Kita mo'y angay nga mamatay. Dili kaya sa tao nga mabayran. This is the very reason nga nining sa manaha kamo nagasaulog the passion of the Christ. Akong tapuson, mga kaigsunan. May ako nakutlo nga sugilan. Sa diya nga nagtambong kami sa usa ka dakong meeting dito sa Chiang Mai, Thailand, northern part of Thailand. Meeting kadto sa mga family. Di ko malimot. Si Nancy Basham mo'y director sa division. O ang bana si Dr. Steve Basham, mao ang ministerial secretary. Sa panahon sa devotional ni Steve Basham, dito sa katapusan nga bahin, mingon siya, kining hotel nga atong gitindugan, ano na yung sa kadapit nga dili layo diri? Pwede rin na ninyong mabaktas. Na yung sa diha ka marker nga gipatindog. Murag obelisk. Dayon, adunay murag pisi nga figure o kanang siminto nga gihimong pisi og mga bato. Ingon niya, og mutanaw mo karon ni anang mong marker, wa na kayo tagda. Nalimot ang mga tao. Ugon sa kahulugan na nga marker. Apan ako mong suginlan, nganong naingon ani. Niadtong panahon na, ang Northern Thailand, sakop sa ginharian sa Burma, na karon
Myanmar. Nahimong independente kining maong Northern Kingdom. Apan matag karon og unya sulungon sila. Labi na sa ating harvest. Super ang mga sundalo sa Burma tungod sa ilang elephant. Iatol gyud nila pagsulong ang Chiang Mai panahon sa ating harvest. Adunay dakong suba tunga gayod sa mga syudad. Ang mga Burmese tuwa na sa pikas. Ang taga Chiang Mai, mga Thailanders ni adinhi. Ugun niya andam ng mga sundalo. Apan ang hari sa Chiang Mai, sa Northern Kingdom, sa Thailand, may padala og emisary ngadto sa pikas. Og nagingon, dili na lang ta magpinatanay kay anugon kayong damage. Maghimo na lang ta og athletic contest. O kaha, pwede away nga contest. Magpili mo dahas pinakamaayong athlete, kay kami dire magpili usab. Ang Burmese mga kaigsunan, daghang nagboluntaryo. Hapan ang gipili sari katong maayo sa away. Maayo sa away. Apan ang diri sa Chiang Mai, hadlo kayo. Sige nagingon ng hari, kinsa ka ninyo ang voluntaryo nga mo'y makig-contest sa kalaban. Espada, bangkaw, ug unsa pa daya, ug unsa nga matang. Mitindog ang usa ka tigulang. Nga ngingalan Lek. Tigulang. Ningon ang hari, sigurado ka nga ikaw mo'y musukol sa pikas? So, Senyor Hari, ako. Ningon ang hari, there is Chiang Mai. Ninamong contestant, select, gipatindog sa pangpang sa suba. Now remember, this is a true story. Ug mihugyaw ang taga-Burma, nangingon, wala ba laing batanon, kauwaw ba po ani? Nga tiguang mo imong ipakontest diri sa among kontestant. Ingon sila, sige lang. Ningon ang pikas, ang Burmese. Tungod sa imong pagkatigulang, ikaw ang magpili og unsay atong duwaon. Espada, bangkaw, pana, og unsa pa, layog, ug uban pa. Ikaw ang magpili. Ningon ang tiguang nga select, okay, kaya ako may imong gipapili, ako ang mupili. Ang atong himuon mo, kung kinsay mapildi, nato, pildi ang iyang ginharian. Kung kinsay makadaog, nato, mao'y makadaog ang iyang ginharian. Okay. Pili o sa imo. Ingon nilek ang akong pilion mo. Magkontesta ni ining Chiang Mai River. Musalom kita sa suba, ug kinsay pinakataas nga utong, mao'y makadaog. Ingon ang mga tao, spikat, pagkagamay anang duwa na. O sige, dawato na mo. Ingon nilek. Tungod kay ako tiguang naman. Di na ko makagwanta karon kay medyo hapon na, ngit-ngit na hapit. Musalog kong tubig, tugnaw na kayo. Pwede ugma na lang sa buntag, kana medyo taas-taas ng panahon. Ingon ang Burmese, o sige, ugma sa buntag. Very tense na ang ginaraan pikas-pikas. Pagkabuntag mga kaigsunan, init ng adlaw. Ang Burmese ng mga sundalo dito sa pikas nga pangpang. Ang Thai dire sa pikas susab nga pangpang. Kontis na ang duha. Nagdungan silang salom sa tubig. Tense ang mga tao, kinsay mo unang bugula. Pila ka minuto, suwagi mo gula. Pila ka minuto, suwagi ni gula. Suwagi nilo tao. Tao-tao nanay nagbubbles. Kulba na sila, o taga Thailand ba ni, o taga Burma ba? Wala madugay mga kaigsunan. Milutaw ang contestant sa Burma. Hugyaw ang mga tao sa Chiang Mai na sila mo'y nakadaog. Apa nagpaabot sila. Silek, wa pagyud, mutunga. Wa pagyud mulutaw. So nagingon ang taga-Burma, basig nilayas ang inyong contestant. Di na mo madawat ang kapildihan. Busa, salumo nato kay basig wa na diha.
pagsalom sa sundalo sa Burma ug sa Chiang Mai nakaplaga nila nga si Lake Nara. Naghapa sa bato. Naghapa sa bato. Wa gyud mutunga. Ug ilang nakaplagan nga si Lake di ay naghikot siyang liog sa usa ka pisi. Og ang pisi gihikot sa mga bato. Aron di gyud siya mulutaw. Kay gusto niyang mahunong ang away sa duha ka ginharian. Gusto niyang mahunong ang patay sa ginharian. Gusto niyang mahunong ang tulis sa mga ginharian na silingan. Natingala ang mga tao. Nganong nahitabo kadto? Og ang apo ni Lake mo'y nisulti. Nga ganihang kadlawon wa siya kabalog sa gihimo siyang lulo. Kay kasagaran gyud kadlawon muhaw man yung lulo kay mangisda sa Chiang Mai River. Ang iyang nakita nga ang iyang lulo nagdalag pisi. Og ibana-bana sa mga tao. Nga atong kadlawon misalom sila. Og ang pisi gihikot sa bato. Kay iya tong gitagana nga nagsalom niya. Iyang hiktan ang iyang liog. Aron siya mo'y di na muguwa, di na mutunga, di na mulutaw, aron mapilde ang Burma. O kakaysasaya nagingon, napilde ang Burma. O gikan niya at tutuig ka mga tuig, mga katuigan o mga katuigan. Sa kaulaw sa Burma, wa na mo balik, aron magpanamastamas sa mga tao sa Thailand. Samtang naghisgot ni si Dr. Steve Barsham na malandong ako. Og maingon siya, 2,000 katuig nga milabay. May usa ka lek. Nga wa maghikot siyang liog. Apan nagpalansang sa krus. Nagpakamatay. Aron mahunong na ang pagdawdawg sa sala nining kalibutana. Aron mahunong na ang krimen nining kalibutana. Aron mahunong na ang kabangis sa sala. Nga mao'y nagdaot nining nga kalibutan. Ako nagadapit kaninyo. Sa ulugan ninyong maayo, ang Semana Santa ninyo. Nga dili lamang celebration ang inyong ginahimo, kung di lang pagpahinumdum sa mga kasakit ng Hesus. Sige ni Hesus, maoy, nagpakyaw sa tanang silot nga unta alang kanato. Og siya namatay alang kaninyo o kanako. Kining inyo higala, si Pastor Wendell Mungaya Sirano, magaingon dagang salamat ug ugma sa gabi, sa maugihapon nga panahon, hangtod sa Domingo nga gabi, magkita kita. God bless you all. God bless you all.